Aton nadunggan ang Ebanghelyo ni San Mateo nga nagahinsiyag panahon sa iyang mga tinun-an o gani iya man nga gihisgutan ang iyahang kamatayon o ang mupatay kaniya. Nining atong gisagubang nga vaccination, COVID-19, kamatay, mao gyud kanunay ang atong gisgutan. O gani madungga nato, mga silingan nato namatay, ang uban gi-lockdown. Kining tanan pulos kahadlok nga atong nadawat, dili ba? Ug sayod kita nga ang kahadlok mao gayoy hinungdan nga makapahuyang sa atong pagtuo o pagsalig ngadto sa Dios. Wala kitay igo nga kusog o kaalam kung unsa mahitabo kanato. Apan nahibalo kita nga ang Dios dili gayud mopasagad sa iyahang pag-amuma kanato. Ang ato lamang ang pagtuog, ang pagsalig ug pagkamaampingon sa atong kaugalingon ug pagkamabinantayon, pagpahimangno sa usag-usa ug kanunay ang paghibog pag-ampo ug reparasyon sa atong mga kasaypanan o nahimo nga dili maayo sa mga niagi o sa maabot nato nga mga sala nga pagabuhaton. Pag-amping, pag-ampo o padayon sa pagtugpagsalig sa Dios. Amen.